So nagkaabot mga kagalaan si former Vice President Leni Robredo og mo'y nag-post ani, no? Mo'y nag-post. Pwede man tumabasa ang post ni Leni? Ha? Nag-post si former Vice President Leni Robredo mga kagalaan, with people I have fought many fights. Okay, mo na iyang giingon mga kagalaan. Sige ko no be. Mo na iyang caption. Okay, so nya naa ning mga pictures mga higala nila ni Kiko Pangilinan. So sila ni dahil mo nag-post ani mga sukitig paminaw. Okay. Testingan ta kuno og kuan. Testingan ta kuno og pakita. Mo ni ang mga pictures nila dong no. Naa na ba to dong? Kani. So kinsa man niya adin sa atong gipakita sa tong social media platforms si Risa Hontiveros, Leni Robredo og si Laila de Lima. Okay. Sa kuan mga grupo ni former President Pinoy Aquino, no, the late President Pinoy. Naman as drilon na ipoday, no. So nag-meeting kada sila nga kuan drilon si Chiljukno, nas Kiko Pangilinan, Leni Robredo, Bam Aquino, Laila de Lima, Risa Hontiveros o maonis na mahigala ang meeting ni adtong milabay nga kuan o sumo ni. Pwede na ito mapakita ni nga kuan. Sumo ni ang okay. So kuan gani kana na ang siyempre kay lain guni nga lugar. Okay, kana dong. Pwede nimo i-post gamay dong names kani. Sige. Kana kani. Post gamay. So si Kiko Pangilinan, si Frank Drilon, si Chil Jukno, si Leni Robredo, si Bam Aquino, si Laila de Lima, si Risa Hontiveros, kinsa man ning usaday tapad ni in between ni Risa og ni kuan Laila de Lima. Si Florencio Abad, no? Florencio Abad, okay. Mao na yung mga cabinet secretary ni kuan, former the late President Pinoy, mga sukintig paminaw, ha? Straight to the point. So ang nag-post ini si former Vice President Leni Robredo nga karon Naga City Mayor na mga kagalaan, no? Og iyang gi-post mga higala nga rare lunch matud pa, ato pa talagsaon, no, nga kini ang paniudto, o kini mga higala di man kuan nagsnabot gani sa di giningon nga nagbinanggaay lang di sa kini ang Makati na o baka nag-abot lang mga higala kay nagkasugat diya sa BGC, ha? Meeting yun no? Meeting yun Pareha itong papangaon ng Trillanes, diba? Nga ingon Trillanes nga naagis lagi sa butan yun, ha? Ang uban di man mutugan yun, pero kini si Risa sulti yun siya nga labot mga higala sa ilang na sabutan ang 2028 presidential election. Medyo layo pa ng 2028, ha? Pero nagplano sila karon pa lang, ha? Pero in reality magod mga kaigalaan di nalagot ingon nga umanta mga tuog mga higala umanta matawag hapon. Tinuray lang ka ng mga politiko iniglingkod nila inday kay naguna na sunod election sad. Og imong pangutan-on ng politiko maingon, wag lang muna yung sa politika, atin sa ngayon ay trabaho lang muna tayo. Tapos tinuray mga kaigalaan, nagplano gina, no? Dili lang kini nga grupo nila ni unsa man ni Pinklawan, Dilawan, no? Dili lang kanang grupo ha. Bisa ang grupo mahigalang Marcos. Ang grupo mahigalas mga Duterte, nagplano pa na sila, no? Kana bang kuan lang ba? Kini ni ang realidad ba lang, ha? So gaplano, hisgot mga kaigalaan og giangkon gina ni Risa Hontiveros nga apil sa naisgutan gayod mga higala ang 2028 election. Kinigod si Kiko Pangilinan kalayo ning asa man ang Kiko gikanday. Apilas na tuki na kay Frank Drilon Iloilo guni. Og way sabot ani nga kundi ni magka tapok oy. Chiljukno, Leni Robredo, Naga City guna kalayo ng Naga City, kalayo ng Iloilo. Si Bam Aquino, no? Medyo dili ni malalim mga sukid ti paminaw. So apil sa natuki ang mga generalities sa 2028 elections. Mo na giangkon mahigala ni Senator Risa Hontiveros. Ato paminawon kadali be na report naman ni ganina sa RMN Manila mga higala, but for purposes mga kaigalaan sa atong discussion karon. Ato ang pagtagad kadali be asa man tong kang Risa kani. Ato paminawon ko no, kasamang names. Be. Sige ko no. Si BP Sara, parang sinabi niya yung impeachment case na final na. At yan ay walang iba kundi maging
senator judge na election in the same breath. Wala sa tamang panahon yan, wala sa lugar yon, and it was really not called for by the question. Ang ganyang Kaya lang ma'am, si Meeting with VP Lenny last week. What was it all about? Anything that you can share to the public po sa topics na pag-usapan niyo? Well, pagkikita naming muli iyon, and syempre, pag-uusap pa rin. So, bahagi siya nung matagal ng proseso at prosesong aandar pa in the near future. Nagkakasundo kasi yung mga puso namin, no, in terms of kung ano siguro ang kailangan ng ating bayan moving forward. So, yung puso para sa mamamayan at para sa sambayanan, yung matalas na pag-iisip tungkol sa paano solusyonan yung mga problema natin, pati sa ekonomiya, yung katatagan ng loob sa gitna ng maraming hamon. So, habang mas nagkakaisa kami in the coming times, mas nagiging posible ang mas mahigpit pang pagkakaisa, no, para magalaw namin yung aming mga muscles ng sama-sama. You said before, yung United Opposition, magkakaroon ng mga ganong movement or meeting. Ito na ba yun? Magsa-start na ba yung meeting niyo for a United Opposition for 2028? Well, pagpapatuloy nga ito ng matagal ng pag-uusap at siguro pwedeng ituring na pagkikita muli in that direction. Hindi naman kasi kami nagmamadali sa proseso. Ang importante sa amin lalong patibayin yung pundasyon nung pagkakaisa namin para, yun na nga, moving forward, we can put our best foot forward at saka yung best ideas namin forward para sa ating mga kababayan. So, this is in preparation for, kasama doon yung preparation for 2028 elections? Well, isa yun sa pinaka-importanting pangyayari sa mga susunod na taon. So, it's in that general spirit also. Basta ang importante, sa tingin ko, ay patuloy kaming nag-uusap, patuloy kaming nagkakapalagayan ng loob, para at the proper time, pwede rin kaming magdesisyon ng sama-sama. Sana lang, ma'am. Kino-consider pa ba si former VP Lenny as a frontrunner for the 2028 elections? Hindi importante siguro sa ngayon yung mga pangalan. Ang importante ay yun na nga, ang puso at isip namin ay nagkakaisa ng mahaba-habang panahon na, and moving forward, magkakaisa kami sa aming pagkilos. Yun yung inaasahan ko. Ma'am, considering na matindi yung batuhan ng mga allegations sa pagitan ng Pangulo at ng Vice Presidente, do you think sa 2028 maghahanap na ng alternatibo ang tambayan? Siguro naman. mula nung naghati yung unit team nila, I think mas naging stark yung ganyang gap or pagkukulang sa ating pambansang eksena, and mas siguro naramdaman ng ating mga kababayan na baka may iba pang alternatibo. And umaasa ako na pwede kaming magbuo nun at mag-alok nun. So, mas may malaking chance na makonsider ng taong bayan yung opposition. Hindi ko alam pa kung malaking tsansa na. Pero syempre, mas nagiging pakiramdam namin na responsable kami to try to propose that alternative. Kaya lang ma'am, si BP Sara, parang sinabi niya yung impeachment case na final ng akbayan, parang politika lang daw yon dahil nga may plano para sa 2028 yung taga-akbayan. Linawin ko simula pa lang. Siya yung nagbanggit ng pangalan ko kaugnay ng impeachment. Tapos dinugtong pa niya sa eleksyon. Para sa akin, salitang impeachment pa lang ang klaro na sa isip ko kung ano yung responsibilidad ko. At nilalagay ko na yung sarili ko sa ganyang frame of mind sa posibilidad ng impeachment trial dito. At yan ay walang iba kundi maging senator judge na magtitimbang ng mga ebidensya at batay sa konstitusyon, magdidesisyon or boboto dyan. Wala nang iba. Kaya palagay ko yung pagbanggit sa eleksyon in the same breath, wala sa tamang panahon yan, wala sa lugar yon, and it was really not called for
by the question. Ang ganyang ka-importanting constitutional process kasi ng accountability, ang isang impeachment, hindi po dapat binababa nino man sa level lang ng personal motives. So walang motibong political naman, klaro yung final ng akbayan. I think any complaint na i-file ng mga mamamayan, and there have been several against both the President and the Vice President, ang pinakamotibo niyan sa puso niyan should be accountability. At ganun ko rin hinahanda yung kalooban ko for us to receive such complaints here in the Senate, pag i-transmit man sila ng House, na ganun, bilang Senator Judge. Ma'am? Ma'am, are you still open to running for president? And napag-usapan po ba yon during the meeting? Hindi yan napag-usapan sa meeting yung mga individual. I remain open, I remain willing, at yung kondisyon ko ay yung tulad nung matagal ko na rin sinasabi, kung piliin ng united opposition. Kasi yun din ang sinasabi ko na rin ng matagal na kailangan ng oposisyon kung lalaban kami sa 2028 at yun yung intention o desire ko na lalaban kami sa 2028 na mag-alok sa ating mamamayan ng pinakamalakas at credible na kandidato. Okay, so muna may hikalang pamahayag ni Senator Risa Hontiveros nga I remain open, I remain willing sa pagdagan mahigala sa pagkapresidente sa 2028 election mga sukit di paminaw. O niya sa atong nahibawan kining ilang grupo sa picture mga sukit di paminaw, medyo na ni lutaw ang ni Risa Hontiveros o ni Bam Aquino Indayken. So sa grupo sa opposition, wa pa gyud ingon nga dunay individual name nga ilang gi-float mga higala. Sa pangutana kung frontrunner pa ba si Leni Robredo, ingon siya nga walay individual nga gisgutan, grupo lang sa ang importante ang pagsinabtanay. So mahitabo nini within sa ilang grupo mahimo nga amudagan pagka-presidente ani either mobalik si Leni Robredo, pwede, possibility na mga higala. Apan wa na maisguti kuno matud pa nga inana. But si Risa Hontiveros nga dihang gipangutana open siya. So kana mahimo nag imong butangag advertisement unya kasamang kay nga mayon kag kini si Senator Risa andam og tagana. Mao pwede kayo maingon pod kini si Junvic Remulla andam og tagana. O maingon pod kini si VP Sara andam og tagana. So mo ni ang tulo mga kagalaan nga medyo nagpahiwatig. Medyo nagpalupad hangin. Medyo kuana, no? Kay Sara, klarik sa Sara. Kana kung dili ma-impeach. Kay mao man ni ron mga higalay gitinguha nga ma-impeach. Kay once ma-impeach si Sara, medyo dunay chance. Si Risa Hontiveros o si Remulla o isa pa kahilaing mudagan nga maka-fight by 2028. Kay naagod si Sara diyan sa equation may galama three-cornered fight ni medyo alanganin pa. Straight to the point. Now atong balikan mga higala. So far ang nanggawas karon nga nagpabati-bati nga mudagan mga higala atol sa 2020 election kaning atong gipakita ni names kining tulo. No? Kining tulo. So unsa man ni mahimo kaning three-cornered fight? Kasamang kay medyo alanganin pa. Kay kung imo mga higalang analisaron karon ang surveys after surveys, hisgot na yung reality higala, kining mudagan si Risa Hontiveros, mudagan si Junvic Remulla, ug makadagan si Sara, medyo mamunbon gining duha mga sukit ng paminaw. Kana prangka-prangka lang pag-istorya ha. Straight to the point. Kay base sa mga surveys, layo ra man gyud kayo mga higala kini si Risa. Layo ra man gyud kayo mga kagalaan kini si Junvic. In fact, dai og sa surveys dai murag mas bita-bita pa man sa linya siguro kun Risa. No? So mo na ilang i-consider siguro pananglitan kung kuan gyud ibalik sa linya. Now, kung atong tan-awon kining duha og mag-survey og mudagan pananglitan, mag-usa si Junvic og si Risa. Bisag mag-usa si Junvic og si Risa Indayken. Medyo malisod yun.
Lisod yun. Basta makadagan pa, Sara. Bisag usahon pas John Vic o si Risa, medyo hagipot yun mga higala in taon nga mo daog sila inimpormaha. Straight to the point. Pero kung ila mga higalang ma-convicto ba impeachment si Sara, ha? So medyo kumbate. Mahimo ning three-cornered fight kisa may padaganon sa mga Duterte. Mahimong three-cornered fight. Pero kung mag-usa mahigala kay ingon man ang grupo nila ni Risa Hontiveros nga willing sila makig-uban sa ubang grupo. So tanaw doon po ni mga sukit ni Paminaw. Kung makig-uban sa sila ing grupo, di ta kahibaw mga higala og kinsang grupo ha, basin o mag-usa ang grupo mahigala sa Liberal Party o sa grupo ni BBM Indaken. Straight to the Hindi point. kong politika mahigala sa Pilipinas, ang tanan posible ha. Bisan pag manag-away mahigala ang Marcos ug Aquino. But for purposes mga kagilaan nga dili mo daog ang Duterte, mahimong magsabot sila. Nga mag-usa sila mga higala para sa pagtapol down sa mga Duterte kay kini og tan-aw ko mga kagilaan base sa mga surveys ha. Asa man tong survey nga kuanday. Pitin layo ang kay Sara maginag-una. Og imo ikumpara si Sara mahigalan John Vic Remulla og ni Risa Hontiveros, bisa pag ipunon silang duha. Si Risa og si Remulla. Medyo lisod yun. Ha? So muna nga ang pamaagi ani guguron na gyud ang Sara nga mahimo mga higalang di na makadagan kay kung panalitan ma-out sa picture si Sara din ha. Medyo hanay-hay. Hanay-hay in the part mahigalang Risa Hontiveros og ni John Vic Remulla. Asa man mo ining duha? John Vic o Risa? Punagi mo tunga pa ining lain. Ibutang ta mga kagalaan ang mga Duterte og makonbikto si Sara, ibutang ta si Basti Mudagan. So tulo sila kabog diha. Unsa may mahitabo ka, medyo apiktaran gamay ang mga Duterte kung si Basti o Pulong. Lahi mang Sara may gala bugada mo ni Sara o niya perceive po siya may gala nga mas mantigo ikumpara ni Basti o ni Pulong. But kung mabutang ani mga kagalaan nga konbikto siya by impeachment, kinahanglan as early as now, doon na po na mahigalay plan B, plan C na mga Duterte. Kay alang-alang man mahigala og flat-footed sila mga sukit di paminaw og unya gud say mahitabo mga kagalaan sa umaabot unya nga eleksyon. Straight to the point. Si John Vic Remulla nagpahayag na nga willing siyang mo dagan kay doon naman sa experience isip governor sa Cavite mga higala. Kung imong tanawon ining tulo, kining dunay executive experience, managerial experience si Sara Duterte kay naagi pagka-mayor sa Davao o kinis John Vic Remulla kay naagi pagka-governor. But kinis Risa, medyo hagipot siya kung managerial experience may basihan kay wa man siya moagi. Wa moagi Sara og mayor na no og kanang local chief executive. Senador ning iya mahigala si medyo mapiki sa credentials kung maghisgot ta mahigala og managerial post nga na experience. So man kini John Vic medyo confident siya mahigala matud niya kay eksperyensyado kuno siya kay governor siya mahigala sa Cavite. Pero tan-awon lang ni unsa mga higalay mahitabo gyud og ang katawhan magyud mga kagalaan may mopili. Kung tugutan nga dili mahigala madayon ang impeachment or ibutang talang why impeachment nga mahitabo si Sara Makadaganda kana mga kagalaan maning kamot sila pamaagi ngita sila pamaagi nga ilang mapildi Sara. But sa pagkakaron medyo lisod man so ang ila lang yung strategy ani nga mapindown pinagi sa impeachment. Kay og dili mahigala mapindown pinagi sa impeachment makadagan mo man to giingon ni Risa Hontiveros dakin nga samtang naa pa Sara lisod kayo malagmit ang Duterte full blown Duterte comeback. Mo nang iyang gikabalakan nga ato ging ipindown ni Sara kay kung dili ni wagtang mga higala dako kayong tsansa ang full blown Duterte comeback. So tinudoon gyud nila ni mga kagalaan nga dili gyud alang-alangon. Kay kung maalang-alang ni og maka musipyat ang impeachment magkadagan medyo apiki yun. Straight to the point. Na medyo apiki mga sukit paminaw, no? Okay. So kini ni ang maunay mga higala. So nagsabot ng United Opposition ang question na naron kung maghiusa ang oposisyon, kini delikado ba yan kung panalitan kay John Vic o si Risa Hontiveros, bisa pag mag-usa sila sa pagkakaroon ba? Nya Sara ilang kontra, medyo lisod. Pero mag-usa sila, nya si Basti may kontra, or si Pulong,
medyo delikado. No? O ang tuyo ba lang nga, ang ato lang tuyo ani nga, bahala ba usa ta sa ikasultis mga tao nga gaaway ning Aquino ug Marcos. Bahala na lang, basta importante nga makuha nato gyud ang atong tuyo nga ato gyapon ang Malacañang. Kay kung dili maghusa sila, pareha man ni kanadto mga higalang pagdagan ni Presidente Duterte. Pagdagan ni Duterte, nanawagan og panaghiusa si Marujas Enriquin. Si Marujas o si Grispo. Muna ni speech Marujas Grace, usap tayo. Kay unsaon taman nga si Marujas modagan kay nangambisyon pod lagi mahigalang mga presidente, siya pod mo endorse ni Pinoy. Karon si Grispo mahigalang mas taas-taas mag-rating ni Mar. Gusto man sa mudagan. Di man sa mapapili. Kay gusto man sa siya mudagag iya. Kay doon na may dakong chance si Grispo. In fact, mas dakong chance si Grispo kay ni Marujas. Pagsugod mga sukit di paminaw. Mauna nga, kung imong tanahon, masabot na to mga higala nga, mupaturatoy sa iya, tungod kay sa iyang pagdahom, sa iyang pagtuo nga, mas nagtuo nga nito sa siya may pilion ni Pinoy day, na siya may endorse. So si Duterte mga kaigalaan kini surge man hinoon. Wa man to damha mahigala nga ni kalit na sa gyud no. Primero hungihong pamanto nga mudagan si Duterte ana, primero pamanto pag ingon na gyud full blown na gyud nya, mudagan kampi na gyud mahigala sus ni sulbong man maayo ng iyang rating. Diha na. So karon kining mahitabo ini by 2028 election. Di naman na to mga kaigalaan gyud di naman gini mahigala mapugan kay nagsabot-sabot naman gini. Padung gina diha mga sukit paminaw. So unsa may mahitabuan ni ron. So mo ni gingon si kining impeachment nga himuon mga kaigalaan, doon na ni mga interest nga kaugalingon. Lahi ni mga higalang impeachment court o sa kanang korte mga kaigalaan nga regular court. Kay regular court kanang judge mga kaigalaan nag-decide anang judge. Wa man sa interest mga higala. Panalitan kaso yuta ng naa. Unethical man na mo decide ang judge na dito na ibahin sa speaker yuta. Dili man ana, wala sa interest, wala sa mahimo nga benefits o asa makuha nga benefits. Ang iya trabaho lang pag-decide mahigala sa usa ka kaso. But kini mga higala ang impeachment, doon ay mga interest kini. Ibutan ta kini si Risa. Klaro man na mga kagalaan nga si Risa Ontiveros ni sulti man siya nga interesado siya nga modagan pagka-presidente kung pilion siya sa United Opposition. Nga siya maoy himuong frontrunner, di okay, ready siya. Nga siya may mo judge ni Sara. Kaya kining tulong nga kung ipakita niyo Sara Duterte, Junbec Remulla o si Risa Ontiveros, pulos ni sa dunay mga gahom. Nga ilang mapindawon mahigala kini si Vice President Sara Duterte. Niining tulong nga kung ipakita, mabutang man mahigalang si Sara mo'y na underdog ining kalakiha dekin. Siya may nabutang ani nga kanya ang mga tao ra ba makasabot mga kagalaan nga man si Sara may gidaog-daog nila. Na, kalisod anang kalakiha og mauna mga higalay mabutang sa nauna sa mga tao. Pagkakaroon na ba, medyo maunay mahitabo kay kung tan-aw nimo di man kinahanglan mahigalagwan, nakasabot man ka mga kagalaan kining pagukod rong Sara Duterte mga sukitig paminaw, di man niingon nga issue gyud sa corruption. Kay issue pa sa corruption giuna na mga higalang flood control. Pero karon na ba day murag ang ubang mga senador murag ni pakita sa gamay kuan-kuan sa gamay mura og mi timbang-timbang sad kay in fact si Mig Subiri Indekin medyo na mahayag na nga kung buton unaon ko no matod pang Migs dapat yung unahon ini kini flood control man. So kini may tanawon nun yun kay so far sa pagkakaroon mo ni tanawon nun nanimbang pod ani mahigalang mga congressmen o mupirma ba sila sa impeachment ni Sara or dili. So kini mga congressmen sab karon mga kagalaan medyo nabutang po sila mga higala ron o alanganin ng ilang kahimtang ron o may pirma ba sila dili. Kaya kung dili, ma-impeach si Sara, panalitag makapirma sila niya, dili, musipyat mga kagalaan, di ma-follow ang script. Unya, makalusot yun si Sara. Ibutang ta for whatever means. Ibutang ta dito sa Senate. Musipyat mahigala, dili, makonbikto si Sara dito, kay kinahanglan sa 16 ka mga buto. Unya, dili na mahigala makonbikto si Sara. Sus, pagkadilikaduha sa mga congressmen day. Katong mga congressmen sa una magud mga kagalaan pagpirma na sa impeachment ni Sara Duterte mga sukid dig paminaw kita sila sa epekto sa mga tao atong panahon na nakakita sila unsa kasuko sa mga tao
In fact, kadto mga senatoriables, naapektaran gyud sila. Nya remember nga kadto mga congressmen at that time, wala mga kontratong uban. O kung doon na mga kontratong uban, mga token to nga mga candidates. Ha? Kaysa ako nang gingon, kadtong 2025 election, it was a midterm election. So kung midterm election, dili kayo interesado nga managan ang uban mga higala nga mga politiko, ang uban nga mga challenger. Lahi ron 2028 kay presidential election ron. Ha? So pila man ka mga congressional districts nga way kontra. Butang talang mahigala tong tagsaon ha. Kay karong umabot 2028, magbantay sila sa mga congressmen nya labi pa kanang duna kay kanang naa sa imong distrito ron. Nangandoy isang mga congressman. Nya dunay capacity mahigala pero medyo alanganin. Ay tanaw sa iyang congressman nga murag naapiki suko mga tao kay ni pirma sa impeachment ni Sara. Mapugos mo itong dagan na ikin. Maingo man ito nga, mupahimos po ito panahon nga. Labon, suko mga tao, dagan ta. Sa usa ka distrito, daghay interesado diha. Daghay interesado muna, karon usa ka dakong hisgutanan kung mupirma pa ba, makakuha pa ba og laing 1/3 votes aron ma-impeach si Sara, mga higala sa lower house. Kadtong number of congressmen nga mipirma before, maubag hapon ka na nga number, makakuha bag 1/3 votes, at least 1/3. If they cannot get the number, nga katong sa una mahigala nga numero, makuha ba ang 1/3? Mga 105 or 106 congressmen. Muna akong question. Kay maduduha man itong ubang congressmen, ay delikado mong karir sa taning kalakiha. Ha? Straight to the Now, point. atong balik-balikan mga sukit ng paminaw. Ha? Ako nang ipakita ning tulo ka mga naong, kay maunay mahigalay malagmit sa pagkakaroon lang hawa pa masayod ing abot sa panahon kung napay laing interesado. Daghan mo gani may gala labi nang kaduol ng eleksyon, interesado kay managan mga sukit ng paminaw. Sa pagkakaroon kining medyo nagpaklaro-klaro nga managan kining tulo. Kay si Sara, di pa klaro naman gina mahigalang ingon mo Sara day mudagan sa day. Ha? So kana mahigala bisa pag moingon Sara di sa mudagan, di na pud sila mutuo. Ilagi nang ipindawon bahalag mudagan kag dili kay natural threat na Sara, ha? Ya karon si Junvic Remulla, wa ta kay bawog strategy ba kana, but so far man good, ang grupo mahigilang BBM karon wa pa sila kandidato. Si Junvic pa mao ini ingon nga willing siya nga mo kandidato kay doon na sa experience isip governor, siya kuno manghigala maoy makahatag og maayong pagdumala sa Pilipinas. Matud pa niya. Ang uban, wa man kisama lang kandidato sa BBM nga camp. Nagbuwag naman ng unity ron. Uniteam. So sa kang BBM camp, sa una, ang ambisyon yun si Martin Romualdez. Nya karon na out of picture mas Martin. Murag na, wala na tong ambisyon ni Martin nga magpresidente by 2028 kay tangtang na magana isa isip speaker. So medyo na basa-basa na mahigala. Ha? So si Martin Romualdez medyo maglisod siya o siya pa'y mudagan. So sa kampo ni BBM, wa sila'y laing kandidatos pagkakaroon, kadi na kadagan si Martin, ang nagpalutaw-lutaw si angan nga andam nga mo kandidato si Junvic pa. Well, kini si Junvic, considering mahigala nga DILG secretary kini. Basin sa iyang pagtuusad nga total DILG gud siya day, ang iyang igsuon ombudsman, Crispin Remulla. Kung atong basihan ang ranggo, ang power nga naa ini mga Remulla, ngilingin kini. Kana kung madalagi ang mga tao mahigalag imong diktahan pinagis power. O mingon kag powerful ni mga Remulla karon very powerful. Because ang iyang brother si Crispin ombudsman kagon. Ha? Si Junvic mahigalag DILG ko ka. Imo tanan governor, imo tanan mayor. O dunay governor o mayor magpabambuang diha mga higalang dili mo tuman mga kagalaan sa imong gusto mahimo nimo ng pangitaan mahigalag sipyat nag-imong suspensuhon o tanggalo nimo mga higala. Plus di apas Crispin sa ombudsman. Ya kining DILG secretary makagala mao ni ang usa ka cabinet post nga ihatag mga higala sa usa ka gigrom ni Mossad nga mahimong leader sad indekin malagmit gani nga kining gibuhian nga statement ni Remulla malagmit tinuod na ni malagmit nga testing the water ni indekin. Ha? Kay kining DILG secretary ka, dako man na nga chance gyud
kung maayo ka nga DILG secretary, makapakita, makagilas, naa naman kay imong grupo gyud nga leader ka. Muna yung giagian mahigala ni Maruhas ka ni adto. Straight to the point. Kay si Maruhas, mo man to gigroom ni kanhi Presidente Noynoy Aquino, nga mao iyang dagan pagka-presidente. So unsa may gihawiran ni Maruhas, gipahawid sa DILG. Powerful kayo. DILG secretary ka mahigala, tanan governors, tanan mayors imo, tibok Pilipinas, doon na kay tao ba? Doon na kay tao. Lahi naman mahigala o inyon ka, secretary ka karon, butang talay, secretary ka sa kinini ang secretary ka sa Department of Kwan. Bisag ibutang ta secretary ka sa DSWD, ibutang ta lang. Medyo ka ng DSWD noon, pwede po na dahil kay makabuylom sa kana. Kung doon na kay plano niya, DSWD secretary ka, doon na kay plano ang mudagan, hala, manghatag ka na kuhan kay DSWD, magkunuhay ka. Kuya, sana nga DSWD nga sekretary. Medyo, kuhan sana. O kinini ang DILG. Mao gina mahigala agianan, nga medyo ihatag ni mo na, doon ay plano. Nga medyo okay ka. Muna agian ni Secretary Maruhas. Problema lang lagi mahigala tanaw ko inig-abot magud sa presidential election, no? Doon ay kalainan yun din. Muna usa. O, katos binay, housing man sa to. Ang uban mahigala, like, kinini ang kuan, katos Gloria Macapagal Arroyo sa una, si Irap mo'y presidente, si Gloria day, iyang gihimo tong DSWD secretary. Kanag DSWD secretary ka, vice president ka, doon na kay plano mga higala nga mo dagan by next election, dagang presidente, makapakita ka gilas ana. In fact, kining kang Sara gani nga DepEd secretary, dahil medyo lisod-lisod tong iya. Lisod-lisod tong iya. Gitagaan sa, o ikaw secretary ng DepEd, medyo lisod-lisod yun. O kung saan ni makapakita ka gilas diya, dili malalim. Pero magkapakita sa kagilas din ha, medyo sikat sa ka. Pero kining DILG, daan naman kang naa kay mga leaders, dali man kag nanakay pusti daan, tanan mayor imo, tanan governors imo. So kining John Vic, malagmit nga, kining iyang gisulti mahigala, malagmit, nahisgutan nila ni nga ikaw mo imudagan pagkawa na ni Romualdez. Straight to the point. Kini si Risa Ontiveros sa iyang kabahin, og senador-senado lang, tinuoray lang pagka-istorya, senador-senado lang kini Risa daog gini. Bisa pagka-prangka lang ba? Sa una, napildi ni Risa mga higala sa una, kay kantumugutong Catholic Church nga may campaign po batok niya. Labot sa RH Bill. Kay kini Risa magod mahigala, pabor man sa RH Law. Sila may sponsor ani, unya na-appeal ni sa mahigala sa Team Buhay, Team Patay. Ang Catholic Church mga kagalaan kani adto nga kuan. But murag nakalimot naman sa tong uban ana. Pero mo to issue ni kuan ni ining Risa. Wa ni ka lusot pag pirmiro day. Risa Ontiveros, kadugayan nakalusot na siya. Sa pagkakaroon kumudagandagan na nagsinador-senador lang. Sa may tabo by 2028. Medyo mahuman ang term, no? So malagmit pwede sa mudagan o presidente gyud or mudagan sa vice. Kay ang milutawron nga pangan sa ilang kampo ni Risa Ontiveros, si Leni Robredo, medyo murag ambot og interesado pa ba si Leni? Og si Leni, okay po ang iyang performance, ang iyang record. But lain nilang gitanaw si Bam Aquino og si Risa. Bam Aquino og si Risa. So malagmit nga si Risa mudagan mga higala o presidente, si Bam may mag-vice. Malagmit po nga si Bam may mag-presidente, mudagan si Risa may mag-vice. Kay open man si Risa. Actually, ingon Risa nga open siya, either mudagan sa may gala pagka-presidente or vice. So kining kan John Vic, sa habig niya kay ang atong tan-awon karon tuluman ka kampo giniron. Ang medyo ligon-ligon nga kampo mga higala. Straight to the point. Unsa man kining grupo sa Liberal Party, kining mga dilawan or pinklawan, ligon man ang grupo sad nila, no? In fairness ba? Ang grupo ni BBM masabot na to nga ligon sad administration god. O ang grupo sa mga Duterte. So tulo ka pundok ni. Nakadtong sa una si Leni Robredo, nagbangga si Leni Robredo 2016 versus BBM, pildes BBM. Sumuna nga ang gibuhat ni BBM, makikalayon siya sa pikas nga pundok. Unit team, aron tabangan nila mahigala ang pink. So gitabangan mahigala si Leni, tikyaob si Leni mga kagalaan. 5 kag 31 million votes to nakuhang BBM ka nag-usa ang Duterte Marcos day.
Pero kung imo ba analisaron og maayo, kung na three-cornered fight pa to, na three-cornered fight, nidagan si Sara, nidagan si BBM, nidagan si Lini, si Sara gapoy mo daog, pero gamay pag dauga. Pero si Lini, dili malubong. Dili malubong. Unlike na tong panahon na 2022 election ay lubong ko si Lini, tungod kay ang kang BBM landaan, nga grupo, unya ang kang Duterte nga nag-ipon, di na lubong. Kung kana nga formula ilang gamiton, question. Kung kana nga formula gamiton nila, mingon sila nga, kita na po maghiusa, sa BBM na pod og sa Pink, kita na siya maghiusa, kaya nga tong kontra ang Duterte na pod. Question, makalubong ka silang Sara? Straight to the point. Pwede sa gyapon. Kaya sila naman nga grupo may maghiusa. So, tingali, magsabot sila, kontra maning Marcos o Aquino, pero ato lang tunlo ng atong garbo, tunlo ng garbo nga para sa taong bayan. Total, taong bayan, may pasaginlan pero manggawas mo ng mga questions yun, nga ingon mo, never again sa mga Marcos. Nga ano man lagi ng never against naman lagi ni ron. Tubagol na po na mahigala nga, mayroon tayong mga garbo, mga prides natin, isinalikway natin. Ang sabi na Tagalog sa isalikway na isang tabi natin, alang-alang sa taong bayan. Kaya o dili makikiusa mga higala, kung na Sara ha, pero kung matangtang Sara, di kadagan, medyo malibel gyud ang playing field. Malibel. Balikan ito ilang tulong nga naong names. Naong ni Sara, naong ni John Vic Remulla, og naong ni Risa. Kanao. Bisag tabang pa si Sara og si Risa ani, batok Sara. Danaw ni ang mga surveys mahigala dili di ka pa magsilbi. So, kinalan imong tangtang sa picture Sara. Ilag yung itinuod ng impeachment. Kay once matanggal Sara diha, di okay na. Kiniron mahigalag samot na magbinagsa sila, iyahay panagan sila, mingon si John Vic Mudagan ko, ako ko si admin. Mingon po si Risa Mudagan sa amo, nami among kandidato. Samot og dili sa maghiusa. Samot di sa kapindown sa mga Duterte. So ang ilang buhaton ani tunlon gyud ang garbo. Dali naman na mahigala pagpapriskon, mingon niya, isintabi namin yung mga prides namin, alang-alang sa taong bayan. Mao ginay dunay chance mo. So, kana kung dili matangtang Sara, pero matangtang Sara mahigala di na kadagan kana. Mo ni ang pinaka-strategy ron, dili padaganon Sara. Parihan ni sa style ni Martin Romualdez. Wa gito'y kumpiyansa sa Martin. Pagdagan niya congressman sa Tacloban, first district sa Leyte, doon na may nidagan Dekin. Doon na may nidagan kontra niya. So aron nga wa gyud kanang di siguro sa katuog ba nga doon ay kontra, bisag ang kontra mga higalaway kwarta tong kontra ha. Magunahuna magagod niya, bidag way kwarta ni pero unroy mo sipyat niya ko. Iya yung giprotesta na, tangtang. Disqualified. Awa na. Sure ball nang daog kay disqualified naman kontra. Mao sa nay buhaton na Sara nga ilag impeach, i-convict para dunay perpetual disqualification from holding office, di na kadagan, kana bintaha na. Dagan ka nga kwan. Og sa amateur singing contest pa to kasamangke, daog ka, kay wa day kay kontra. O pag kwan na contest, amateur singing contest barangay, number 2 ka, second ka, kay duhara mo kabuok na nganta. So karon, kining mga congressmen nga nakakita sila ining sitwasyon na. Manimbang sila ron. Manimbang sila mo nang dako kay big deal kayo ni Vicente Soto. Ngano nga katong impeachment sa una nga na-file na. Kadto na unta. Iabot na gusto sa Senate. Munang suko Soto may gila Supreme Court pati suko agin niya. Kay ngano nga gi-technical Supreme Court. Na back to zero.
kini kung pag back to square one, lisod ni basta-basta mga kaigalaan. Kay ang mga congressmen, magtanaw sila yung dumadaog na basara, unyag ato ng pirmahan, ang impeachment. Unyag musipyat niya, di ma-impeach day. So sigurado nga, si Sara, inigdagan presidente sa 2028, mamutang ni iyang mga congressman po niya mo, bangga watang distrito. Nya kana panalita mga distrito ron og dunay managa na karon. Nya kontra sa mga incumbent congressmen, mga sukid dig paminaw. Unya ang mga tao na suko kay nganong ni pirma. Medyo dako na nga butang nga tan-awon. Ha? Dako na butang nga tan-awon mga sukid dig paminaw. Kay remember ni adto manggong election 2025. 57 ka mga congressmen unopposed. Ha? Dunay mga distrito nga way kontra ang mga congressmen. Nganong may kontra? Midterm election. Wa kayo'y ganahan nga mo challenge sa usa ka incumbent official during midterm election. Sa Cebu landaan pila man kabog congressman Cebu nga unopposed. Ang uban mahigala doon na kunuhay may kontra pero mura siya og token ba lang. Token ba lang nga mga kandidato. Ha? Unya adtong panahon na god kung nakabantay mo October 1 to October 8 mao to ang filing sa Certificate of Candidacy. October 1 to October 8, 2024. Filing. So pagkahuman og file, una pa mahigala dunay supervening events. Unsa man? Kadto mga kagalaang gi-impeach sila si Sara. February 6 man to mga sukid di paminaw. Unya kadto ang gipada si Duterte sa dahig. Ano sa man to? March man to. Suko ang mga tao ato mga kagalaan. Pero wa naman. Nahuman naman na close naman day wa na may magkadagan. So kadto mga congressmen nga way mga kontra, wa na. Hanay-hay na sila total. Balag suko mo may kontra. Ang uban ba suko mo pero man token naman ang mga kandidato. Medyo okay ra. Pero karong umaabot 2028. Mangandam gining sa usa ka distrito, kadako ng distrito daghang magitusado da inakin. Di man na malikayan gyud. Labi na maguna sila si Congressman Kuan murag delikado ang iyang political career. Suko ang mga tao, unya karon tuasas kang Marcos. Ibutanta, kisama incumbent congressman, Marcos sila nga habig. Nya kita mo opusta karon, kita oposisyon, Sara may itong presidente. Ha? So doon na makatabang Labi na ngabot sa distrito, mahigala mo taak si Sara dito, i-campaign ka. Magunahuna yun yung mga kandon interesado nga, banggaon, yun na ito mga congressman nga incumbent. Labi na katog mo pirma. So, medyo, ang mga congressman ron mahigala tinuray lang. Doon ako yung istorya ng sa congressman, nalibog sa dagyan. Nalibog siya sa ubitan ni Atty. Tilisod yun kayo, kaya mga tao may masuko sa tagbo, tag-explicar. O usaw mo na pag-explicar sa mga tao, maingon ka, inipirma ko katong kang Sara, aron nga matagaan sa chance nga makatubag. Nga nga naman lagi na kang Marcoson. Uman yung taga-iligi chance makatubag. Straight to the point. Okay, atong balikan ito mga isgutanan, mga higala. Timan iha, katotoang why kontra nga mga congressmen, 57 sila kabuk. Kay balikon ko, kanang midterm election, why kayo'y ganahan makigkontra diha, mubangga ka sa incumbent. Unya, gawas pa, wala tong issue pod nga mga factors nga malagmit mo daog sila kay wa pa man to si Sara na pirmahe nga ma-impeach, wa pa to si Duterte mahigala. It was a supervening events nga si Duterte gipadas dahig. Nahitabo pa to nga si Duterte gipadas sa dahig. Unya gi-impeach Sara, unya human mag-filing certificate of candidacy daghan interesado. Daghan interesado. So karong maabot 2028 election, prangka-prangka ang pagka-istorya. Inig ang congressman nga mo pirma sa impeachment batok ni Sara. Suko ang mga tao, may sama kini sa milabay nga eleksyon. Og musipyat mga higala nga dili makonbikto Sara og musipyat. Ay, delikado kayo. Kay makadagan Sara presidente unya mamutang sa iya mga kandidato matag distrito day. Delikado. Nya mo campaign si Sara anang mauma kandidato, delikado kayo. Kana ko musipyat ha, nga pirma sila nga ilang ipa-impeach sa di madayon. Or masipyat na higala nga wa makonbikto. Or bisan ni butang tanan konbikto. Unya mo balhin ang simpatyas mga tao nga tong pulong o ni Basti. Nya mo ikandidato. Medyo delikado gyud. Mo nang congressman ka karon manimbang-timbang ka. Saon ta man yung pirma ba katani o di ba? Mo na karoy gikahadlokan suto, lagot kay siya nga ngano nga duna na mo tatoy na pirmahan na kadto na unta. Ngano ni balik man ta square one ron.
Kay magbalik sa square one, daghan kag kumbinsuhunon nga mga congressman mo pirma ba sila sa impeachment o dili. Way problema sa makabayan black, mamirma na sila. Bisa pag tanan party list representatives mamirma, di kakuhag 1/3. Kay 63 naman kabuok ng party list representatives. So mo yung napita nga medyo sa kaon kay kini mga congressmen nga naa ng mga district representatives sa mga higala. Kuan kay na sila. Bantay na sila, mga politiko gyud ng tunay. Lahi naman to mga party list representatives, hindi man to mga politiko gyud nga kuan. Kining naa sa distrito mahigala mo na mga klaro yung politiko. Ha? So pagbantay na sila mga kaigalaan kay di ba katadelikado tong political career ani? Straight to the point. Mao ginahuna-hunaon nila ron. Nya kada ba mga higalag distrito karon, nya suko ang mga tao. O, ang congressman mahigala kanato way kontra karon ug naay mo bangga nga kuan. Labi nang nasuko ang mga tao daghan man interesado mo dagan. Kadto mga higalang ibutang ta lang do na karoy taon. Hitabo ba yan na? Bisan pa og ikaw pinklawan ka. Bisan pag BBM ka, nya ang congressman na mahigala medyo basa. Na issues flood control. Nadugangan ni pirma sa impeachment ni Sara. Nya ikaw bisa pag kanang interesado ka mo daga congressman bisag imo pagbati dili ka Duterte, lagot ka sa mga Duterte. Pero pag ana daykin nga murag basa-basa ang congressman magpasumangil mi kag niya. Ang ato gyud luoy kay Tatay Digong, ang ato ipayat gyud nato. Maghiusa gyud ta, ha? Pro Duterte gyud ta. Mayo kay budag pasakay ni politiko, pahimustan yung panahon. Ha? O kanang congressman karon sa usa ka district, ni pirma mahigala sa impeachment ni Sara. Unya, nasipyat nga wa makonbikto Sara. Siyempre, kanang maong congressman, pabanggaan gyud ang Sara. Daghay interesado ana diha. Mukalit na bisa pag dili na Pro Duterte daan mukalit na nag-ingon day. Ang ato nga kuan gyud nga ari gyud ta ni VP Sara. Kay kani mga politiko nga asang kusog mahigala adto masad maning kamot bisag adto. Ni ato lang ng giagi katawa mahigala pero mao na realidad nya mo sakay-sakay lang sa manitabo. Last election kay bao sila nga lig-on kayo ang grupo sa mga Duterte. Unsa may nahitabo? Mismo si Bam Aquino mahigala gipangutana unsa man ang impeachment si Bam Aquino di lang ta maghiskot ang impeachment kay dili na mo priority. Wa gaba. Nga naman, aware sila. Nga walang dagan ang eleksyon, nga mohisgot ka ng impeachment. Delikado kay ka, labi pa ito panahon na. Ni open bagos Bam Aquino na yung mingon niya, ayan, pag mudaog ta, impeach at usara, agoy. Ang uban po mahigalan, ito nga, okay res Bam, dahil kaya mas Bam nga, hindi, sa pag-iikot ko sa buong bansa, hindi priority yung impeachment. Sa pikas gabahin, mga kaigalaan, ang ato mahigalang constitution, kay kagahapong adlawa, hingpit na gyud nga gipatay ang impeachment complaints batok mahigala ni Presidente BBM. Na gitiwasan gyud pag-abot mahigala sa plenaryo, ha? Gimurder mahigala dito sa Committee on Justice, gitiwasan mahigala dito sa plenary. Straight to the point. Kay ang ato mangod mahigalang impeachment case, ang iyang proseso human sa take up dito sa House Committee on Justice ilang gibutuhan, daan na ito mahigala nga namatay na. I-submit niya po na sa plenaryo kay ang plenary mao mga higalay mo makahimo ang plenary o mo override siya. Sa ito pa, kana mga higalang result sa House Committee on Justice, duha may result ana nga duha ka possibility ang result. Either maingon ang House Committee on Justice nga okay ang resolution i-impeach si BBM or kining kang Sara karon ang mahitabo anang ato sa plenary kitong daghan na gyud tong tanan nga mga congressmen ilan ang butuhan dito kung ipasaka ba ang articles of impeachment kinahanglan 1/3 votes. Now mao sana kung panalitan for filing ang recommendation sa House Committee on Justice butuhan sa plenary butuhan sa kadaghanan 1/3 votes nga aron masaka dito mahigala sa Senate. Pero kung dili po for filing i-dismiss sa House Committee on Justice butuhan sa gihapon dito mahigala sa plenary kung ila ba mga higalang i-override buti pasabot mabuto ba sila kontra mga higala sa kinini ang 1/3 votes gihapon batok sa committee result. So i-override nila ang decision sa House Committee on Justice. Pwede na sumabali pa ang ilang decision. Pero kung
tiwasan nila ang resolution, awa na. So ang resulta kagahapon mga kaigalaan, 284 gilup ko ani overwhelming yun mahigalang buto. 284 ang ingon nga yes, ibasura na sa hingpit. Kanang maong impeachment complaints. 8 lang ang miingon nga no, ug 4 mahigala ang ni-abstain. Si kisa man Janet Garin ni nag-preside gahapon nay. Kaya ato paminawon mahigala kini nga nahitabo kagahapon mga sukit ni paminaw. Sige, go ahead ko no, names. 284 members voting on the affirmative, 8 against, with 284 members voting on the affirmative, 8 against, 4 abstention. House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr., are hereby dismissed. With 284... Okay, balik sa gamay no ha. Oh. So dismissed. Mao ni mahigala, giilang ko na makpak pa mga congressmen. Dismiss, wa na. Ayahay nas BBM mga kagalaan. Ambot ang kangsara, unsaon kan nila pagtrataron? Kay mosunod ba ni kangsara ani, ha? Padung man ni mahigala sa investigation dito sa House Committee on Justice. Sige, atong balikan si Congresswoman Janet Garinbe. Paminato balik ka kasama nga names. Pwede ko sugar pa pagkahapak sa Gavel mga kagalaan. Kini martilyo nila mga higala nga gihapak mga higala nga kinini ang bisaya pa ang impeachment nga reklamo batok ni BBM hingpit ng gibasura. Ano ni mga kagalan ha, tumalikan si Janet Garin mga sukitig paminaw be. 284 members voting on the affirmative, 8 against, 4 abstention. House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr., are hereby dismissed. With Yalngiga. So dismissed na mga kagalaan. I hereby dismissed. So na, basura ang impeachment complaints batok mga higala ni BBM. Awa na, yahay na BBM mga kagalaan. O sa katuig mga kagalaan wa na'y makafile lain pa og impeachment complaints gumikan kay nabasura naman mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So ang kangsara na pod. Nya ang kangsara mga higala, nya man tong kuana file day. Nya tong Biyernes ana abot dito sa House Speaker. Pag abot sa House Speaker, kinahanglan within 10 days, iya kana 10 calendar days. Kay giklaro namang definition sa Supreme Court. Within 10 calendar days, kinahanglan nga ma-appeal na mga higala kana sa order of business. Doon na timeline ha. Within 10 calendar days from receipt mga kagalaan sa House Speaker mga higala, i-appeal na sa order of business. Unya i-refer na sa kinini ang Committee on Justice within 3 calendar days. Mo na mga higala. So may tabuan ikapila naman ron, pizza size man to. So na naman ta mahigala ron sa pizza 11. So ikapila ka adlaw ron 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ika 5 days na tunga-tunga na. So i-appeal na nila sa kalendar mga kailaan sa ilang order of business. Nya maadto gina. Most likely day mga next week siguro maabot na mahigala sa House Committee on Justice nya ilan ang tukion dito sa House Committee on Justice. Straight to the point. Nya maabot na sa plenary, ila po ng butuhan pag-abot na dito mahigala sa plenary. Karon ang mga congressmen medyo nabutang gyud mahigala sa di malalim sa ning ilang desisyonanan ron mga higala. Di malalim. Kay labi na to mga congressmen, mga kigalaan nga medyo alanganin po ang ilang baruganan. Nganong dili man malalim tungod kay ilang butuhan kana pag-abot sa House Committee on Justice kung ila ba mahigalang i-impeach si Sara or dili.
Unya, inig-abot sa plenary, paabot mo sa plenary gihapon. Kay whatever, tanawon man na, pag-abot sa House Committee on Justice, tanawon og substantial, inform and substance ba? Og okay ba siya mga higala, inform and substance? So, i-check na dito. Pag human, i-discuss mahigala, ilan ang tukion dito mahigala sa House, sama sa gitabo sa impeachment ni BBM, niya ilang butuhan. Pag abot niya sa buto sa House Committee on Justice, ila po na mahigala nga iadto mga higala sa plenary. So inani, the same ang iyang agian. Unsaon pagbuto sa mga congressmen, anay. Straight to the point. Muna, sufficient in form, sufficient in substance. Muna, tanawon sito sa House Committee. Tanawon ako ini, sufficient in form magini. Nya sufficient in substance ba? Diya na mga higala. Makalusot gani. Mabutuhay gyud ang mga congressmen karon og i-confront sila ining kang Sara mahigala medyo dili malalim ni silang kabahin. Di malalim. Gumikan kay nasayod ta mga higala nga ang tuyo manggod ining impeachment nga magsugod ka na mga higala og investigasyon unya mo init ang mga tao aron ang mga congressmen kanabang sila may representative sa mga tao. Buti pasabot nga gusto sa mga tao nga i-impeach mahigala ang usa ka opisyal. So sa ito pa, ang usa ka congressman sa iyang pagpirma, kay bao siya nga naa sa support sa iyang constituency indekin. Nasa support mo na nga, tuyoon yun na, nga bisan pagmoingon ang atong tuyo sa investigasyon in aid of legislation, pasumangin lang gina mahigala, pero ang tuyo na impeachment gyud. Sama sa tabo ni Irap sa una. Pero kinan painito nimo ang mga tao. So, sa ito pa, kung doon na impeachment nga mahitabo, will supported na sa katawhan. Kay delikado man ang political career sa mga congressmen kung mupirma sila niya supak sa gusto sa mga tao. Straight to the point. Mo man ay problema ron. Muna nga, painiton nga daan sama to nitabo kang Irap mga higala. Unsa man to? Nagsugod og investigation, kadto mga kagalaan si matawag nato mahigala og Senator Teofisto Gingguna, siya mo'y unang ni accuse. Kanto iyang title, mahigala siyang speech nga, I accuse. So iya mahigalang giakusahan si former President Irap Estrada, unya doon na mahigalay mga kwarta sa witing, nga gidada dito susuko ang mga tao. So, pag ingon nga, i-impeach sa Irap, ang mga tao mahigala, kabantay mo, ang istorya, ang hungihong mahigala, uy, unsa ba kurap pa nitong presidente di ay? Ang ngayon i-impeach. So, ang mga congressmen, nagpirma nila sa articles of impeachment, supported by the people sila. Dili mamiligro ang ilang political career. Straight to the point. Mao na importante. So magsugod sa investigasyon, hangtod nga kinini ang mapasakang impeachment. Mao na nahitabo kang Irap. Dili lisod alang sa congressmen ang pagpirma, dili lisod sa mga senators ang pag-decide because nahibaw sila nga mo'y gusto sa mga tao. Straight to the point. Na panahon po ni Corona, o sa man itong panahon ni Corona, duha man ka mga top-ranking official sa tunasod nga naabot yun ang hearing dito sa Senate. Si Irap o si Corona. O sa man itong ka-Corona, nagsugod gihapon to og investigation. Hangtod ni init, pagkainit na mga higala, niabot sa Senate, ang mga tao, para imo ganang painito ng mga tao nga na, kung manis Corona day, kurakot man day ni, puro tandog, naaman day ko, ang iyang salin mo na, buylog yun na ang istorya, so ang mga tao mingon, ang ayan na sa gyud nga i-impeach. Aron nga kanang mga congressmen, inigbuto nila, kay bao sila ang ilang buto, supported sila sa mga tao. Straight to the point. Muna'y tuyo. So muna nga, niyadtong milabayng tuig, 2024, sa ilan ng planong mahigalang i-impeach si Sara, nag-create sila og Quadcom. Kay sa ilang tumong og tuyo nga in aid of legislation, but ang ilang tuyo na nga painit sa mga tao, inday painit sa mga tao, suko mga tao, unsa ba ni nga inday lustay, unsa ba ni kurakot man ni atong Vice President, painito ng mga tao, inig-init sa mga tao, dili maglisod ang mga congressmen sa pagpirma because kanang pagpirma nila nga i-impeach si Sara,
supported, well supported by their constituents. Straight to the point. Ang problema na ron, wa man makaskwabol to, nga mao manghigalang impeachment complaint. Straight to the point. Wa man mo init ang mga tao. Bisag imong surbihon ang milabay nga eleksyon, magmatuod nga ang mga tao, nagkasabot sila nga, kining impeachment dili ni, tungod kay accountability ang giapas ani. Kaya prangka-prangkang pag-istorya ba lang. Mabitan na hinungdan nga katong mga Duterte endorsed candidates na tumilabayang eleksyon. Talking of the national scene. Daghan sa mga senators nga Duterte endorsed ana naog. Despite the fact that the administration has the machinery. Ang oposisyon way kwarta. Tural na maging mahigalang oposisyon, lupig mga machinery. But despite ana, daghan ang nilusot nila. Daghan. So, meaning, ang mga tao, wala mo tuo sa wa maka-eskwabol ang ila mga higalang investigation sa Quadcom. In fact, ang Quadcom mao pa'y naapektaran, kining upat ka mga kongresista nga mao'y chairpersons niadtong upat ka mga komitiba nga nag-investigate. Kinsa man, sila si Bini Abante. Kanas Bini Abante na pildi ko na mga higala. May gani kay na technical nga ang katong kontra din niya, dili natural born Filipino citizen. Ikaduha, si Dan Fernandez, pildi. Sunod si Akop, alahi itong ang Akop, kaya namatay yung taon to, pura tandog mga kagilaan. Nya si Barbers, di nakadagan. So, ang kadtong Quadcom, gituyo to nga painit sa mga tao ba? Ala, kuan man day, kurakot ni nako. So, sige, investigate. In aid of legislation, kunuhay, pero painit to, nga makaingon mga tao, kurakot na yun. I-impeach ni. Wa man mo tuo ang mga tao, ana. Straight to the point. So mag-take to ron. Karon mag-take to mahigala. Wa man mo init ang mga tao kay mas init man ang mga tao sa flood control. Mas init man mga tao sa flood control. So mo nang medyo lisod inigpirmas congressman kay kahibaw sila it's a kiss of death kung mupirma sila mahigala sa impeachment case batok ni Sara. Straight to the point. Kana prangka-prangka lang ha because niadto milabay mahigalang tuig 57 ka mga congressional districts way kunta ang mga congressmen. Unopposed sila. So, way problema ato panahon na. Kay kadtong filing ato mahigala, nag-una man ang filing. Naulahin naman ang katong gipada si Digong dito mga higala sa dahig. Naulahin naman ang katong pag-impeach si Sara. Karon, ang mga congressmen karon nga mupirma mga kaigalaan sa ilang distrito, doon na po yung mga nag-andam-andam na ron nga interesado mo dagang congressman. Nga, ugaling mga kaigalaan, mupirma ang ilang congressman sa impeachment batok ni Sara, masuko mga tao, napod mga higala ready diha karong managan. Ang uban mahigala ready nga mudagan kay mo serbisyo, ang uban pod mahigala nga dili ready mudagan pero magtan-aw nga ilang congressman suko na mga tao, mupahimos pod panahon, klaro politika man ning tanan mahigala. So medyo dili lalim ni sa mga congressmen ang pagpirma ron because kinahanglan sa support sa mga tao. Ang problema kung imong surbihon dili mga higala supported ang impeachment. In fact, kanang mga politicians kahibaw sila. Even Bam Aquino kahibaw siya. That's why when Bam Aquino ran for senator, niadto milabay tuig, mulikay siya og pangutana sa impeachment. O pangutan-on siya maingon sa hindi man ano yan, hindi prioridad yung impeachment. So, Bam Aquino, being an astute politician, nakasabot siya. Nga kung mo, ingon sa i-impeach sa to Sara, ato nagdagan pa doong eleksyon, delikado. So kung kabantay mo, ang mga senators ato, mga senatoriables, Straight to the point. lihay sila. Karon, take to sa impeachment ni Sara, unsaon pagtatar ni sa mga congressmen. Kinahanglan lig-on ang usa ka congressman sa iyang baruganan, kinahanglan lig-on sa distrito kay kanang matag distrito doon ay po yung mga interesado. Doon na po yung mga interesado diya. Nga mahitabo gyud ni mahigala nga preparation sa 2028 election. Sakto ni si Frank Drilon nga kini preload daykin. Preload for 2028 election mga sukintig paminaw. Okay, arita mahigala sa pikas nga habig mga kaigalaan o ang atong pagpadayon ning atong issue karon no. Akong balikan mahigala mo ni atong isgutanan ro nga atong taon. Kini si BBM, si Sara, kini. Mo ni atong isgutan nung taon mahigala. Kumusta maka ang ratings ano nila? Bana-banaan ninyo ang mga ratings mga kagilaan.
Kay mo na ang trust ratings mga sukit di paminaw. Okay, arita may gala sa latest survey base mga kagalaan sa social weather stations. Si BBM mga higala ni-increase ang iyang rating. Kung imong tanahon mga kagalaan ang kang Sara Duterte ni-increase, ang kang BBM ni-increase, ang kang Tito Soto maoy ni-decrease og usa sa third quarter o ikumpara nimo sa third quarter o sa fourth quarter. Ang kang BUGD mga kagalaan, nakaginansya siya gamay ra pod mga kagalaan sa milabay nga survey o sa karon nga survey. Ang Chief Justice sa Supreme Court maoy na maintain ang iyang rating mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Okay, unahon na to mahigala ang pinakataas og rating ining akong gitapad nga mga officials. Mao ni ang mga haligi. Nga mga officials sa atong nasod. Haligi sa Executive Department nga mao mahigala si BBM o si Sara. Haligi sa Senate sa Congress nga mao mga kagalaan si Tito Soto o si BUGD, Senate President o ang Speaker of the House. O ang haligi mahigala sa Judiciary nga mao mahigala si Chief Justice Alexander Hismundo, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mao ni ang structure of government nato sa Pilipinas. Naay Executive Department, Legislative Department ug ang Judiciary. So pila may rating sa nila? Kini mao man ni mga officials nga nagtimon sa atong nasod. Straight to the point. Pila may rating? Kay bao mo mga higala ang pinakataas og rating? Wailain. Mao gihapon mahigala si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Unsa man na nimo pagkalaki ron. Pero muna nga ang mga congressmen karon nga mamirma na ba sila o dili mo pirma sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Medyo maalanganin gyud gamay. Kay ang tuyo magudta nimo nga ug moubos ang rating murag wa na support sa mga tao, dili na lisod ang pagpirma sa mga congressmen unya ang mga senador sa dili na lisod ang ilang pagkonbikto. Straight to Pero the nani may gilan pinakataas pila may rating ni Sara. Ang rating ni Sara may gilan plus 28 pa gyud. Base sa report mga kagalaan sa social weather stations o atong gi-quote mahigala ang Philippine Star o ang Philippine Daily Inquirer, matod pa diri Vice President Sara Duterte recorded a plus 28 net satisfaction rating in the latest social weather station survey, higher than other top government officials. Straight to the point. Siya maoy pinakataas may galag na plus 28%. Unya, ang third quarter niya, mas isaka pa yun ha. Ang third quarter mahigala, mas pag-abot sa third quarter, mauna iyang rating, misaka pa sa fourth quarter. So, ang fourth quarter national survey conducted from November 24 to 30, 2025, show that 54% of the adult Filipinos were satisfied with Duterte's performance, while 26% were dissatisfied, yielding her a moderate rating, mga sukin tigpaminaw. Compared with the third quarter survey in 2025 of September, Duterte's net satisfaction rating rose 6 points from 22 to 28, mga kaigalaan. So mas ni saka pa. Pila may saka? Plus 6 pa gyud mga sukin tigpaminaw. So dunay rating nga plus 28 ang iyang rating ron. Unya ang kang Vice President Sara Duterte mo itong giuna sa nya kisa may sunod nga taas og rating. Ipaulahi lang na tutong ulahi kuan gyud yan gamay gyud rating. Sa to pa ang mga tao nga gipangutana mahigala kinsay makasaligan ninyo nga mga officials nasod salig sang Sara plus 28%. Kisa may sunod. Ang sunod mga higala, in fairness mga kagalaan, mao si Senate President Vicente Soto III, nakakuha sa rating nga plus 16%. Straight to the point. Pero dakog diferensya kang Sara Indekin. Ang kang Tito Soto Inday, kuan naman, positive 16, pero ni ubos ni, kaysa third quarter, positive 17, unta. Karon nakibahangan pa yun. Nakibahangan. Na positive 16 na lang. Siya may ikaduha. Si BUGD, Speaker Faustino BUGD,
ang iyang rating nakagain siya 3 points from his plus 2. Bita-bita gyapon kay plus 2 man. Plus 2, positive 2 ang kang Bujidi, karon nahimo ng positive 5. So nisaka po si Bujidi. Saka si Sara, hagbong si Soto, ibanan si Soto, saka si Bujidi. Kay nahimo naman mga higala nga positive 5 ang iyang net satisfaction rating gikan sa positive 2. Unya ang Chief Justice Supreme Court nga si Chief Justice Alexander Gismundo na-maintain ang iyang rating sa positive 9 mga sukintig paminaw. Straight to the point. So mao ni ang nahitabo. Ako lang ipolohi si BBM kay layo man kay di man gani positive lagi niya, negative man. Ato lang ipaulahi mga sukintig paminaw kay sahi ra ba pod atong unahon migalto ni mga positive. Kani negative mahigala medyo paulahi talan eh. Pero in fairness ni BBM, bisan man tunog negative misaka-saka po siya gamay. Kaya ngiyang negative mahigala atong milabay nga quarter, sa third quarter, naaman siya mga higalay kinini ang negative 5 magito. Karon bita-bitahan na lang kay negative 3 man. So ni Asinso gamay, at least sa una negative 5 mga higala. Sa September unya pagka kinikarong bag-o, may na lamang nanay kwan. Bita-bitahan na lang gamay mga sukitig paminaw sa kasaka lang gihapon gamay. Pero negative gihapon. So karon mga higala, ang ilang ipa-impeach, ang ilang gustong wag tangon din ha, nga sulugoon sa katawhan. Kini mga officials kung may gala, labi ng mga politiko may nguman nga ang haring lungsod, kay sila kuno'y sulugoon sa lungsod. So sa ato pa, kining maong mga officials, ang ilang amo ani ang katawhan. Mo nang maingon si Noynoy sa una Aquino, kayo ang boss ko. Straight to the point. So, ang amo nila ang mga tao. Ang amo nga mga tao, ang mas gisaligan, si Sara Duterte. Mo'y gisaligan. Gamay nagpagsalig sa uban, pero si Sara ang pinakakasaligan. Mao'y gustong ipatangtang nila mga higala. Matod pa mga kagilaan, kuan naman kuno na neutral ingon ang SWS day no? Nga nagresulta ito sa net satisfaction rating na negative 3, neutral na 2 puntos na mas mataas kumpara sa negative 5 noong September. Kining taga SWS no gingon pag yun og neutral, mura na nga butang na inday kin nga statistically kuan pagid ba? Wa gyud. Nabutang gyud wa gyud increase BBM. Dili man ako ni sulti na SWS man. Ingon SWS neutral na. Kay positive negative 2 man na day. Positive negative 2. So pag September negative 5, may na lang pagka November ni Asinso kay na negative 3 na lang. Now, ngano man mga kagalaan nga mga congressmen, mura sila mahigalag maputo karon o murag mabingka ba? Malibog sila mahigalag ilabang pirmahan ang impeachment batong ni Sara o dili. I-confront sila og usa ka desisyon nga medyo dili lalim sa ilang side. Prangka-prangka ang pagkaistorya ha. Dili lalim sa ilang side ngano man. Ug pananglitan mga kagalaan kay na naman ang impeachment ni Sara, na naman sa opisina sa speaker ni Bujidi. Inig-forward ani niya dito mahigala sa House Committee on Justice. Take-up ni dito kung sufficient in form, sufficient in substance ba? Inig-take up nito mahigala, malagmit. Maingon mo sa sufficient in form and substance. Butuhan ni dito. Malagmit, inig-abot sa plenary, makakuha ba og 1/3 votes o dili, dako pa ng question. Now, kung ang Malacanang, dili mo, dikta, kanang mga pasagdan na ni mo na mga congressman, uy, hadlok na dayo eh. Mabalaka sa mga tao kay si Sara man maoy gusto sa mga tao. Sa tubag kumupirma ka against ni Sara, ikaw may makontrahan sa katawhan. Straight to the Mahadlok point. ka so ang congressman karon duha niyang kadlukan,
manimbang-timbang siya asa man ta mahadlok tas katawhan o mahadlok tas Malacañang. Straight to the point. Now ato'y padayon mga higala. So si Sara nga taas og rating, meaning siya mo'y gusto sa mga tao. Siya'y gusto sa amo. Asa mo tayo ng 5 ka pictures dong. Sige lang na yung mga higalang Chief Justice sa Supreme Court, nga si Chief Justice Alexander Gismondo, kadi man ni political ning iya mga higala nga nag-agad yo direkta sa katawhan mga sukid ng paminaw. Pero kini direkta man nga nag-agad sa mga tao, kini mga politiko, si BBM, si Sara, si Vicente Soto, si Buji D. Ug sa balay pa ni, ang labing kasaligan nga helper, no? Kaya ang amo ang katawhan man. Sa tuba kung mga helper pa ni sa usa ka balay, ang labing kasaligan si Sara. Unya mo'y gusto lang ipatangtang sila mga kaubang helper. Dili ka mo tikalbong aning kalakiha mahigalag mo ribinta ang mga tao. Dili na mo imong gustong tanggalon. Kamo hinuoy kong tanggalon. Mo ni mahigalay na hitabo, no? Sumo ka na nga kining mga congressmen sa pagkakaroon mga higala, medyo managana sila. Managana sila. Pero mo lagi na, kung ikaw maoy usa ka congressman karon, ibutang ang imong kaugalingon nga congressman ka, maghuna-huna man ka mga sukit paminaw bida ka delikado, no? Ha? Medyo maalanganin ka napita mga sukit paminaw. Gumikan mga higala kay mupirma ka karon masuko ang mga tao sama sa hitabo sa una. Unya kung dili po ka mupirma, delikado masuko ang Malacañang. Straight to the point. Doble ang imo mahigala mura kag bibingka aning kalakiharon. Init sa taas, init sa ubos. Straight to the point. Askang paita mga sukit di paminaw. Dili malalim kini mga higala. Straight to the point.